Nagpagula na ang Zamboanga City LGU guidelines alang sa maabot nga kalagkalag. Hugot nga seguridad ipatuman sa Zamboanga City Police Office. Ani report ni Krisa Dapitan. Karong pipila ka adlaw na lang una ang kalagkalag. Si Tatay Ramon Velasquez, 15 ka dekada na nga caretaker, nang limpyo na sa mga pansyon nga iyang ginaatiman dinhi sa usa ka pampublikong sementeryo sa barangay San Jose, Kawa-Kawa sa Zamboanga City. Limpia, hindi makasuki, limpia, todo ya. Nasianda sila, hindi lang kandila, chapto na resa. Hindi kayo. Tayo di ko na baka muerto. Gani, subay sa paghinumdum sa kalagkalag, aduna nay gipagulang executive order ang lokal nga kagamhanan nga maoy guidelines nga sundon karong kalagkalag. Lakip dinhi ang pagbawal sa pagdala og mga armas, hait nga hinagiban og ilimnong makahubog. Bawal sab ang pagdala og backpacks, pagsulob og bull caps ug mga jacket nga adunay hood. Hingpit sab nga ginabawal ang pagpatugtog sulod sa sementeryo ug pagdula og bisan unsang klaseng sugal. Wala say mo overnight. Kini epekto alas 12 sa udto sa Oktubre 31 hangtod alas 5 sa hapon sa Nobyembre 2. Aron masiguro nga masunod kining mga ginapatumang balaod, adunay ipang-deploy nga mga police personnel sa matag sementeryo sa syudad. May security plan na rin po tayo, no? And also, nakalatag na rin lahat kung ano yung mga plano din doon, and also yung mga deployment na mga personnel, lahat ng cemeteries, lagyan talaga natin din ng mga personnel. After BSKE, tuloy-tuloy na rin. Again, también mga residente, mga ablakita, medyo duro kabesa. Pero taliman daton mga police authorities también, no? Tamanman na mga entrance and exits del mga cementerio dato. Ojalá, sigue ustedes, cosa el mando. Kauban si Jerwin Fernando sa kamera. Ako si Krisa Dapitan para sa One Mindanao.